Kaliwa! Kanan! Kaliwa! Wow! Kanan! Tuhod! Tuhod! Boss, walay sipa, boss. Flat good! Ikaw mo sipaon karon. Sige. Sipa! Sipa! May pagwalay ko na sipa, boss. Di man ko kabalance. Sige, makagreklamo diha. Sundog na lang ba? Sige naman muglalis dira. Di usab balik ka sa uno. Kaliwa! Kanan! Ikaw ang mga sinumpag kay ba? Pero unsa ang kapag self defense, no? What? Sus koy, basic ka kay nga mga moves. Kabalo day ka eh. Ay, matik. Kita ka ni? Red belter ni par. Asa man ka nakakuha ana? Eskwelahan ko na. Eskwela, eskwela din na day. Uy! Yatis, how man day kay ka ana di ay? Ah? ko sa balay bi, uban ko. Aw, kana ra man day basic kay na tar na. Wow. Ana mga yuha kay. Kuto mo ba? Halo ko ba? Hala, si Buskinsin no, nagtudlog karate sila. ah. Oh no! Piki man akoy. Klaro kayo. Pigi sa mong mata. Sulay diyo si Buskinsin, may kung kaya ba gyud nimo. What? Sus. Kapaya ka na. Tara, tara, tara. Ato ato ta. Sige daw. Kaliwa! Kanan! Sweet to di kay ka ana Buskinsin. Sulay daw si Damulag daw. Unsa mo duha diri? Sinamok na pud mo? Ayaw, ing na boss nga nahadlok ka. Mo gani. Klaro kasi ang purma. Gusto na ako sulayan ang imong kahod. Pag mapugnan nimo niya akong isa ka kumo nga pinakusog na akong abuyan. Oh no! Diha na mutuon ako nga tinuod ka. Kaya kay mo na buskinsin. Ikaw pa. Sus, Dugaya po ninyong duha magsugod. Uy, sige na Damulag. Boss, kondisyon karon. Tingkoy be. Bantay, boss! Tu ara. Tanawa. Wa man nagbantay di black eye. Eh, may na kita ka bantay. Mumbag mo dayon. No, boss. Black eye gid ay. Black eyelid. Kasi black eye. Perting black eye ya, boss. Tiga sana ni Madam Soy. Mao ni technique dira oy, mo nang ayaw gid pauna, mas nindot na makauna ta. Tara.